Upat ang patay sa usa ka insidente sa pagpamusil sa 345 Park Avenue sa Midtown Manhattan Skyscraper sa New York City sa Estados Unidos kagahapong adlaw Hulyo 29. Ang bugtong suspek patay usab human nga nag-unay usab sa pagpusil sa kaugalingon gamit ang assault rifle niini nga mao sa magigamit sa pagpamusil sa nahisgotang lugar. Naila usab ding gihaws ang headquarters sa NFL ug pipila ka mga opisina sa major financial firms. Subay sa investigasyon sa kapulisan na ilhan ang gunman nga si Shane Tamura nga adunay history sa mental illness. Nasayran usab nga usa sa upat ka mga biktima sa mong insidente sa pagpamusil. Usa ka 36 anyos nga New York Police Department officer nga mi-migrate sa Estados Unidos gikan sa Bangladesh. Dahil duha ka mga laki ug usa ka babae ang mga biktima nga nakalas. Diin usa niini ang anaa pa sa kritikal nga kondisyon ug gidala sa duol nga tambalanan. Padayon karon ang investigasyon sa kapulisan aron sa pagtino sa matuod nga motibo sa suspek apan kusog ang pagtuo niini nga nag-inusara lamang sa pagplano ug paghimo sa krimen ang suspek.